diri, friend. Dinit pa. Salam. Dito gana kay Sus. Usa ka putos nga muron. Dong, narapot ko. Ano dong, kuan dong, dili ka. Dili ka sa mga. Dili ka napalit sa mga dong. Ano, sila ikalamang mo. Naglibog na. Balang mo. Naglibog na Press sila. na arang imuhang paborito nga muron. Malagkit. Malagkit suman. Malagkit suman. Fresh na siya. Suman balanghoy. Dati isa. Muron. Kumay nagsubi lang muron. Asan kita? Coffee area. Anawan niyo dito sa baba. Anawan dito sa baba, ma'am. Okay, kuan. Ari na jugog nurse. Na-amaze siya. Na-amaze ako. Pinalutaw. Kani ba siya ba? Dito, ay, mga madam. Oh, chips. Sunod. Ano yung ang tao? Ano kang palit? Pagpalit ito. Ano po na? Ano ka na-amaze ko diri ba? Uy, tabliya, oh, tabliya. Bungi ba ako dahil sa... Ano ka na-amaze ko diri sa nurse. Nurse is the best. Ano? Pasalubong Filipino delicacies. Here Indigo City. Here, Indigo City. Wow, wow na wow talaga. Kamuting kahoy ba yung salbaro? Salvaro. Oh. Mauna siya ba? Makanchi-kanchi. Paano na siya? Salbaro, oh. Bakit ako ginatanong mo? Press, press, oh. Kalitag isa kilawan na to tanan. Ako ni Sila. Plaka, mani. Plaka. Laka-plaka niyang tawag, ana. Sila yung tiyak ati. Ayaw na, napay hupya dito sa kuan. Salbaro. Tamarindo ba? Oh, Merce honey. Four seasons. Ah. Magkakaroon four seasons. Kami may lami. Kami siya may lami. Gusto mo four seasons? Kanin. Kita din tingin naglalis na yung Kani may lami. Oh, kumon manggod da katilaw na papamuan. Naglalis na sila. Kani may lami. Four seasons gusto mo? Dili ko. Okay lang. Lami na okay, mani. Pagkuha, tita. Para kasi... Da. Na-amaze si Pretty yan. This is the It's best. like a candy store. Wait, this is the best kuan delicacy store. At nurse. Marami diri. Akin pretty dito. Thank you. Mao na ilang pinakakuan diri Pretty yan, mga suman, mga puto, mga bingka. Isa na. Murag sa buhol. Nanda rin sila pinatisas di eh. What's that? Oy, I don't know. ginger cookies. Picturean ninyo ito. Ano yan? Walang utap. Salbaro. Ay, salbaro din yan. Ano, pagkumot to. Walang utap. Na dito ang resto, mga palangga resto.
Dalian na puno sa ilahang kuan. Uy. Oh, di ba first namin sa Mars? Bantay bitaw ni sila. Uy, ala. Awa daw namin sa Na, mga Mars. ampaw. Nami kay Tita Mars. Tita Mers. Si birthday juice. Tiya. Ayaw na. Okay ra na. Magtubig rami. Oh. Kay Tita Mars. I mean, Tita Mars. Bonnie. Nana po ko katungkuan kung pop rice. Pagana ko na. Ano lang yung pop rice? Taro nga po nagbit-bit ma'am. Uy, nagkayibang-yibang naman na. Uy. Ah, bibi. Uy, eh. Yan. Pakakanin, native delicacies. Puto bigas with cheese. Kasaba cake, biko. Yan, maha blanca. Espasol. Sapin-sapin. Supig kalamay. Ingat. Kuman yan na. Bantay bitaw di mo mga ono niya ha. Humanda. Ang mataray na gabang. Matara nila niya. Para si Mers. Yan. Mers native. Is this ours? Yes. Thank you. Ko ang resibo pretty yan. Itago ng resibo. Na-happy na. Thank you. Dali agi nila nakapakuan oh. Oh. Happy. Kayo. She's happy oh. Happy na happy. Thank you. Mukaan Mers. kani magipamalit nimo? Yes, we will try. Okay. Challenge. Sus, magka-CR gini ron. At tumi sa inyo ha, mamainit pres ha, kinhanglan, mag-init na kag tubig. Oh. Abi dyan ako nagmani. Ha? Abi na ako nagmani. Dili mo gusto magling ay, toran di ay. Ato, Benedictine. Benedictine. Benedict. Time sa mangutana ko ha.
Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.